Bisan ang kinatasan nga mountain barangay sa lungsod sa Balamban o kinatumyan nga dapit sa kasadpang bahin sa Sugbo, giduaw gayud ni Gobernador Gwendolyn Garcia aron tan-awon ang ilang sugbusog nursery didto. Kaniadtong Sabado, Mayo 8, tibuok adlaw gayud ang gigahin nila ni Gobernador Gwen Garcia, Deputy Speaker Pablo Jan Garcia ug mga board members sa Tercero Distrito. Ang barangay hinatilan mao ang katapusan nga mountain barangay sa Balamban ug boundary na sa dakbayan sa Sugbo ug dakbayan sa Danao. Adunay 335 ka households didto ug matod ni Kapitan Eva Villamor nga ang pag-umamaoy nag-una nga panginabuhian sa mga tao didto. Naay mano dire Lunes ug Huwebes sir nga mga kuan para carbon siya itumod. So ang akong mga tao, akong mag-uuma na sir, ibaligyan nila na matag Lunes ug Huwebes ang ilang abot sa umahan para madasa carbon. Nakadaog ang barangay hinatilan sa Best Barangay Small category sa district level. Nasaksihan sa gobernador ang malafiesta nga pagpangandam sa ilang purok pinaagi sa paghimo og booth aron dinhi maipakita ang ilang pagkakugihan, pagkamamugnaon ug ang paghiusa sa mga katawhan didto. Matag booth puno sa pagkaon, mga preskong utanon ug prutas nga maoy abot sa ilang naani. Ni-appreciate me. Nalipay kayo sa akong igsuon. Niining ipakita ninyo nga kahiusahan, kaning kamot, labaw sa tanan ang pag-welcome namo karon. Tingali og naniid mo nako ganina pa. Ang akong pahiyong gikan sa usa ka dunggan ug pikas dili ma-erase. Kaya nalipay kay ko, pangaon ako, nagpuyong tang tanan. Ug unya makit-an gyud ang pagkigsan durot sa tanan, kahiusahan pagtinabangay. Matod ni Villamor, bisan pa man og naa sa tumoy ang ilang barangay, wala gayud sila kalimti ni Gobernador Garcia ug Deputy Speaker Pablo Jan Garcia sa paghatod og kaayuhan ilabi na sa pagpaayo sa kadalanan. Matod niya nga sa una, kapin oras ang pagbiyahe gikan sa ilang bukid padung sa lungsod tungod sa kabati sa dalan. Apan karon gihinay-hinay na kini pagpasemento sa Kapitolyo. Gani, aduna pa siya gipangayo nga proyekto kang Deputy Speaker Garcia nga hapit na matuman. Aduna sa time mga ginagmay na mga pagpaayo sa mga barangay roads, concreting, gikan diha sa luka paingon dinhi o aduna sa ilain nga request si Kang Eva nako ako na tong i-approve. Kami ni Governor Gwen, kanunay nga nagtukaw, kanunay yun nga naningkamot na kaamog yung kabawsan kanang inyong pagsaling namo inaagi sa maayong serbisyo na Tatak Garcia. Kung sa mga ng Tatak Garcia, dili sulti ang kabuhaton, buhat mo'y pasultion. Matod ni Gobernador Garcia nga iya gayud gigahinan og usa ka adlaw ang hinatilan kay dako ang iyang kalipay ug garbo sa ilang mga nahimo bisan pa man og layo kaayo sila ilabi na sa sugbusog nga programa nga iyang gipatuman. Tungod sa ilang pagtinabangay, gidungagan sa magsuong Garcia ang premyo ug misaad usab si Gobernador Garcia nga iyang humanon pagpasemento ang karsada sa purok Igam ug Butong. Sobra akong kalipay sir, labi na siyang pagtubag sa among hangyo nga yan simintuhon ang karsada. Ako mga tao sir, sobrang kalipay ana nga naman, dili na sila mag-agi sa lisod sir. Nya, rain or shine, nindot among dalan, dili may mahadlok nang moagi. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.